Hello, hi! Good morning sa tanan atong mga kaigsuunan. Kumusta atong mga kailagalaan, atong mga kasilinganan, ang atong mga kaparyentihan. Hallelujah! Partner, live na sagta. Okay. Salamat sa Ginoo. Ano? Itagaan na sa tag-oras sa Ginoo nga diin padayon kita sa atong naandan nga buluhaton. Diin yatagan kita katungod sa Dios samtang tagaan pa tanya gininhawa nga maka tumanta sa iyahang kabubuton. Amen. Manlakaw kita ug mamunga kita og bunga nga mulungtad, no? Amen. Yes, Lord. Gisugo kitang tanan nga magtotoo di kang Kristo. Sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan, asa man tayo paabot sa Ginoo. So mo na iyahang tumong ka natong tanan, no? So kung ato ka nang basahon sa libro sa Marcos, no? Ato ka nang buhaton tungod kay kasuguan kini niya ngadto sa tanan nga nagatuo kaniya. Amen. Sa diha nga iyang gibinlan ang iyang mga tinunan sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Kita ang naka-inherit niini, no? Kita nga nagatuo kang Kristo. Ug magpasalamat kita sa Dios kay niini orasa niya nasab kita sa ato ang naandan nga gawi. Hallelujah. Amen. Suroy na santa sa atong asyenda. Hallelujah. Praise the Lord. Ay mo kini nga atong inunta pasyon nga adlaw-adlaw kita manuroy nini nga atong mga asyenda. Malinawon. Hallelujah. Busa sa tanan atong mga kaigsunan, kaigalaan, mga kaparyentihan, kasilinganan, atong mga minahal nga mga magsusunod ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kanimo nga bago pa lamang nagsunod nini o nagpamati niini, maayong buntag. Maayong buntag dinhi sa tibuok Amerika, tibuok asang dapita nga naas kabuntagon o kahaponon na sa tibuok Europa. Hallelujah, o sa Middle East. Sa asang dapita, nagipahimutan ka sa Diyos sa Europa o sa Middle East, maayong kapunon. O alang sa tibuok Asia, unsa nang oras sa karon ng gabi na, maayong gabi na. Praise the Lord. Nga tulog na sad ang mga katawhan sa Diyos, gawas niya atong anaa sa ilang mga trabaho sa kagabihion nga oras. Hallelujah. Sa tanan nato mga OFWs, residents, mga immigrants, ang among mapag-ampo alang sa tanan nga tao ning kalibutan. Nakitang tanan ana sa himsog nga panglawas, himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Ay tinguha sa Dios nga kanunay kitang himsog. Oh, hallelujah. Og masakit mangali ang lawas kung may pagtuo kita sa Dios. Siya usab ang mag-aayo kanato. Praise the Lord, no? So dili pa kita madto sa unahan ang akong mga paghangyo kaninyo sa pag-share ning atong live video, no? Amen. Kaya kita karon sa atong Facebook live. Basta kung ana ka mo sa inyong mga nahimutangan o ipalihog lang ko tuplok sa makadiyot sa inyong makita diha sa ubos nga araw sa pag-share nining atong live video. Salamat sa Ginoo ug ang Dios magapanalangin ug magapauswag kanatong tanan. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kaya kung naakita'y pagtagad sa maayong balita, daw siya na ang atong gipasulod sa atong kinabuhi. Ang buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo.
So sa di pakitasan mo padayon, ato sang dadon sa pag-ampo ang mga pulong atong pag-aambitan na usab, no? Mag-ambit na sadkit, ato na sang ipaambit ang mga mabulawanong mga pulong sa Dios. Nga maghatag ka natong kaayuhan sa tanang aspito sa atong kinabuhi kung atong kining ikinabuhi. Labaw sa tanan sa atong lawas, kalag, espiritu. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Hallelujah. So mag-ampo kita. Dadun ta sa pag-ampo ang mapulong atong pag-ambitan. Okay? Amahana mo anak sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak ng Ginoong Hesus. Napasalamat kami kanimo, O Diyos, sa panahon ng imong giandam kanamo. Aron sa makausap pa, O Diyos, magsaw na sab kami ining mong pagkaon nga dili madunoton. Pagkaon kini nga makaayo sa mong lawas kalag espiritu. Uban sa among mga pagtuo. Kung amo kining ikinabuhi, sumala pa sa imong mga saad. Hallelujah. Nga makahatag usab kini kaayuhan sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Sa mga nagaingon kang tao dili mabuhi lamang sa tinapay, kundi sa pulong sa Dios nga nagula sa iyang baba. O sa nining Ginoo, kinining orasa o Dios, among Ginoong gidalit kanimo ang among panahon, ang among hunahuna, among kasing-kasing sa pagtuo Dios ng kining imong mga pagtulunan nga ihatag kanamo ug ihungit mo kanamo nining adlaw. Amo kining makaon ug amo kini Ginoong ikinabuhi aron sa among pagkinabuhi. Ikaw maipadayag ug dili kami, ikaw maitaas ug kami maipaubos. Ug dalaygon ka o Dios, magatabon ka namo sa imong mili nga dugo nga dili kami makita sa dawtan. Og silyuhi ang tanang dapit din na ang imong mga kaanakan, ang imong mga katawhan, ang imong mga pinili, ang imong mga dinihugan, ang imong mga harian ng mga kaparian. Na diin naghatag pagtagad nining maayong balita nga imong ipasupot diri kanamong tanan nga may igdulungog. Ug amo kining magamit alang sa imong kahimayaan ug kadungganan karon ug hangtod sa kahangturan. Sa ngalan ni Hesukristo, kini among gipangayo o gipasalamatan. Amen. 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 Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Ato gayong daygon ang Ginoo kay wala gayoy sama kaniya. Amen. Ining adlaw atong hisgutan ang inunta ang libro sa ikaduhang mga hari. Kapitulo 20. No. Kini mong ikaduhang hari, Kapitulo 20. Naghisgot kini may tungod sa iyahang inunta pinili si Hezekiah. Ini si Hezekiah kung hinumduman og ato kining kung kinsa may nakabasa na sa iyang istorya. Nasakit kini si Hezekiah, no? Sakit nga nagtuo ang sa pagtuo nga mo na ni ang iyahang katapusan, no? Mao kato sa kaadlaw ni ana si Hezekiah giduaw ni Isaiah samtang si Isaiah nga propeta gisugo sa Dios ngadto kaniya. Si Isaiah, isultian niya nga ato si Hezekiah, sulti siya nga mamatay na siya. Atong mahinumduman, maniana si Hezekiah nagdangoy-ngoy sa Ginoo. Tungod kay iyang giingnan ang Dios, kinuinumdumi ang akong pagkinabuhi nga buotan diya kanimo. Tuod man,
ipabalik sa Ginoo si Isaiah ngadto ni Hezekiah og gilugwayan, gisultian niya nga lugwayan ang iyang kinabuhi og 15 ka tuig. So, nadawat ni Hezekiah ang iyang tubag o ang tubag sa iyang pag-ampo. Nga diin, sa maong pag-ampo, nga miingon siya hinundumi ang akong pagkinabuhi nga buutan. So, lugwayan tuod sa Dios o 15 ka tuig. Amen. Niatong panahon na human sa mamaayo, ang hari sa Babylonia, nagsugog mga tao ngadto kang Hezekiah. Dala ang mga sulat ug ang usa ka gasa kay nakabalita man kini nga nasakit si Hezekiah. Yaba sila ni Hezekiah og inunta gipakita kanila ang iyang matipiganan sa iyang mga bahandi, mga plata, bulawan, mga pahumot o mahalong mga lana. Ingon man ang tanan niyang mga hinagiban sa gubat. Mao kini ang gibuhat ni Hezekiah ngadto ni hari ngadto sa nagsari sa Babylonia, no? So unya human niya ipakita ang tanan nga iyang mga tinago o ang tanan niyang mga kabtangan, ang tanan niyang posisyon. Miabot sa punto nga si Propeta Isaiah miadto kang hari Hezekiah. O giingnan niya unsa may gisulti niining mga tawhana. No? Utod pa niya ug unsa may gisulti niining mga tawhana ug mga tagadiin man kini sila gikan matod ni Isaiah ngadto ni Hezekiah. Si Isaiah maong sinugo sa Dios og si Hezekiah mao katong nasakit sa ingnon ka sa sakit nga di na siya mamaayo unta pero tungod kay ikaluyan siya sa Ginoo ang gilugwayan siya og 15 ka tuig. So, padayon kita sa unahan, unya, niingon si Isaiah, ngadto kang, niingon si Isaiah, unsa may nakita nila sulod sa imong palasyo, mao kini ang pangutanan ni Isaiah ngadto kang Hezekiah. Og si Hezekiah mitubag, nakita nila ang tanan og walay butang sulod sa akong tipiganan nga wala ko ikapakita kanila. Yep. Diri unya matod pa ni Isaiah ngadto kang Hezekiah. Unya giingnan ni Isaiah si Hezekiah, mao kini ang gisulti sa Ginoo kanin. Abot ang panahon nga dadoon ngadto sa Babylonia ang tanang butang nga naa sa imong palasyo. Lakip ang tipiganan sa imong mga katigulangan. Wala gayoy mahibilin. Bihagon usab ang ubanong mga anak ug himuon silang mga yanuko sa palasyo sa hari sa Babylonia. Ato ka na mabasa. Kung inyo ang basahon, ihatag ko na ninyong mga homework sa tanan nga nagpamati, sa tanan nga nagpaminaw. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia ug ayaw lakaw hangtod nga mahuman kita. Amen. Ngadto sa tanan nga nagpahipi sa kamera. Uninyo lang gining paminahon na agid tay leksyon ani makuha. Amen. Kining mga kasulatan wala kini ipadayag sa Dios ngadto sa iyang mga pinili o ngadto sa iyang mga propeta ngadto sa mga hari nga wala kini inunta hinungdan. Kundi aduna kini dakong hinungdan nga atong kakuhaan og mga pagtulunan aron nining atong pagkinabuhi samtang yatagan pakita niya og gininhawa ato kining maambit. No?
ug sa atong pag-ambit niini naa kitay inunta pagsunod usab niini. Amen. Amen. Busa niya itong orasa human niya gisulti ni Isaiah nga to ni Hezekiah unsay gisulti sa Ginoo kaniya. Si Hezekiah madinawaton kaayo sa gisulti kaniya ni Isaiah. Umingon siya, maayo ang gisulti kanimo sa Ginoo. Umingon sab si Hezekiah niini kay ngano wala man siya maka pamalandong nga maabot gayod o may tabo gayod sa panahon sa iyang paghari ang mga kasamok o gubat unsa mang mga kaimtanga nga miabot ni adtong panahon na. Amen. So usahay sa atong hinumduman, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga kaparyentihan, mga minahal natong nga tigpaminawan, mga ginikanan, kaapuhan, kaanakan, kaumagaran. Hinumduman nato, gunaon-naon nato. Nga kung makadawat manggali kita o makatilaw kita sa mga milagro o panalangin sa Dios, mahulog usab kita sama ni Hezekiah. Patibong kini sa kaaway sa atong kinabuhi nga angay natong matngunan. No? Sama ni Hezekiah ni atong panahon nahulog siya sa garbo ug sa pagpasiatab. Okay. Si Hezekiah luyo sa iyang pagtuo. Nakulangan siya sa paglantaw sa umaabot ng mga panahon. O gitanaw, o ginahuna, giniya ang iyang kaugalingong kapakanan. Manihuna-una unsay maabot uban sa iyang henerasyon. Amen. Nato makita nga, dili man diha-diha, ingnunta, nga makatilaw kita sa pagpanton sa Dios. Pankinahanglan matngunan nato nasama ni Hezekiah sa diha nga siya nakadawat sa pabor sa Dios, nakalimot siya nga ang Dios di ay gamhanan sa ngatanan. Amen. Amen. Tungod sa garbo, inay nga ang mga tao sa Babylonia o ang hari sa Babylonia tungod sa iyang pagkadungog nga naayo siya niadto siya sa iyang balay aron mobati kaniya. May mo siguro moingon siya nga congratulations kay naayo ka o gitagaan pa ka og lugway sa imong kinabuhi. No. Kay ang hari sa Babylonia niadtong tungura wala siya motuo sa Dios. So diri atong makita diya sa iyang pagpakighimamat sa hari sa Babylonia, nakita ang iyang garbo. Wala siya magunauna. Ang Diyos nga labing gamhanan may naghatag kaniya ni adtong tanan nga iyang nakabuot. Amen. No. Dili to sa iyang paningkamot, sa iyang paninguha. Well, kung may paningkamot ka o may paninguha, gipaluyuhan gina sa ang tanan sa Dios. Yes, Lord. Ipangunahan niya, gipataliwalaan niya o gipaluyuhan niya. Mao nang nakabuot ni Hezekiah ang tanang kalampusan sa iyang kinabuhi mong dahaghan kaayo siya og naangkon. Itong mahinumduman sa atong gibasa sa ato ang libro. Ang inyo nang basahon ng inyong libro. No? Diya sa versikulo 12, ngadto sa versikulo 19, inyo nang mabasa. Sa kapitulo 20 sa ikaduhang hari. Sa atong basahon. Ang giandam ninyo ang inyong mga Biblia, aron inyong basahon, aron inyong tagaan og pagtaga dining orasa maayo. Amen. Yes, Ug Lord. kung wala mo'y mga Biblia, pwede mong musulat ka nato, mga tag kitang Biblia nga walay mga kabilinggan.
Sulat lang mo sa ato ang email address or sa ato ang messenger account Beatrice Canapi. Pwede tamong tagaan og Biblia ng walay kabilinggan. Pero sahay, malangan lang tungod sa atong mga pinialan nga mangita pasad sila usahay sa insakto nga Biblia nga diin. Inubanan sa dihog sa Dios nga inigbasa ninyo. Ganahan gyud mo mubasa. Nga di gyud mo mulunga sa pagbasa. Hangtod nga di niyo madunggan ang tingog sa Dios sa inyong luyong. Nga moingon siya ninyo, di ara ang dalan. Praise God. Amen. So mao kini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, nga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namatining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan nga naa sa iyang nahimutangan ay katulog, nagpuyo ka man, naglingaw-lingaw ka man, naa ka man sa imong kusina, naa ka man sa tanang dapit asa kagipahimutang sa Dios karon. O nakatune in ka nining atong live Facebook sa atong kamatuoran sa Biblia. Pamati lang kay aron diya sa imong nahimutangan. Kung diya sa imong kasing-kasing pasudlo nimo kining mga pulungan na adyo kay makatunan. Amen. Yes, Lord Jesus. So atong makita, no, padayon kita sa unahan. Wala niyaw naunaang ang Diyos nga labing gamhanan may naghatag kaniya ni adtong tanan nga iyang nakabuot. Giayo sisikaya gikan sa kamatayon. O gilugwayan siya sa 15 katuig pagayod. Apan pag-abot sa mga ambasador sa Babylonia nga miduaw kaniya, aron siya pahalipayan tungod sa kaayuhan nga iyang naangkon. Si Sekaya nagpakitang gilas. Sa iyang mga kabtangan, inay iyang isangyaw ang maayong balita. Amen. Yes, Kabalo mo mga kaigsuunan, kining maayong balita, dili kini tungod sa atong mga nakabuot. Dili kini tungod sa atong bahandi. Dili kini tungod sa atong mga propesyon. Dili tungod sa atong mga award. Dili tungod sa atong naangkon nga mga inunta. Kapritso nining kinabuhi. Ang maayong balita nga si Kristo nga naghatag kanato nini, gikinahanglan natong isangyaw sa tibuok kalibutan. Nga bisag unsa kanindot, unsa kalami sa imong kinabuhi, unsa kahayahay, unsa kapig-ot, unsa kasakit ang imong mga kasinatian, si Kristo gayud ang ato ang iisa sa atong kinabuhi. Amen. Yes, Lord Jesus. Kung nag-antos ka man, wala ka may kaptangan sama ni Hezekiah, isangyaw lang yapon si Kristo. Tungod kay diya kanimo makita kung unsa ka nga nagpaubos sa tubangan sa Dios. Amen. Kay kining leksyon nga atong makuha karong adlaw, ang humility dili gayon makatupong kung mao kini ang moturok sa atong kasing-kasing. Mao nay gusto sa Ginoo ang humility. Kay kung atong ipahimutang o atong tan-awon o atong subayon sa kinabuhi ni Hezekiah, inay ang pagpaubos, ang garbo mo ay niisa kaniya. So ganong ato maning gituki, tungod kay mao kini ang batayan kanatong tanan ug bantayan kini nato sa matag karunugon niya sa atong pagkinabuhi. Amen. Praise God. Wala kita tawaga sa Dios aron nining atong mga naangkon may ato ang ipasundayag sa atong isig katao. Kundi ang maayong balita nga kung wala ang Dios, wala kitay mahimo. Amen. So wala pa sa libro sa Juan, Kapitulo 15, versikulo 5. Kung wala ako matud pa ni Jesus, wala gid kamoy mahimo. Amen. So asa ta padulong? Ngadto ra kang Jesus. Amen?
Sumo kining ato mga bantayanan kini nato. Number 1, ang kakuyaw sa pride. The danger of pride. Kay katong gibuhat ni Hezekiah, usa kato kagarbo niya, kay nagtuo siya. Nga niadtong tanan nga iyang naangkon, iya ha kato. No? Pandeha siya na sayo. Nakalimot siya. Nga diin siya niingon sa Ginoo sa diyang ningon ang ni Isaiah ngadto kang Hezekiah, kay gisugo man sa Ginoo si Isaiah ngadto kaniya sa pag-ingon nga pag-andam na kay hapit ka na mamatay. Nakalimot siya. Sa mao niyang pagpaandam kaniya nga hapit na siya mamatay. Humaniadto nga nakabaton siya og bag-ong kusog. Igawas po ang iyang burit. No? Igawas ang iyang pride, iyang garbo. Mo nang bisan pa sa daghang pangpanalangin sa atong kinabuhi o mga milagro nga iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Una amanta sa atong mga sitwasyon. Kalisdanan, kapait, sakit, balatian, di ginato ikansilar ang atong pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Yes, Lord. Ang atong ikansilar mao ang atong pride, ang atong pagkikalimot nga siya may naghatag kanatong gininhawa. Ang Dios nga gamahanan sa nga tanan. Amen. Usay atong makalimtan nga mga binuhat ra kita sa Dios. Yes, Lord. Manang usay dako kay taog pagpagarbo. No? May kita mo pagarbo, may kita manghambog. Wala usa ka nato nga ingnon ta exempted nini. Kitang tanan gitun-an sa Biblia. Kay kitang tanan nagtuon. Amen. Wala usa ka nato nga dili estudyante ni Kristo. So kinahanglan kita nga naa kitay pagbaton gayud sa mga pahamatngon. Diri ka nato kay ang Biblia mo na ang love letter sa Ginoo diri ka nato. Yes, Lord Jesus. Iya ka nang sulat sa matag usa ka nato. Ug ang motuo mubuhat niini maluwas. Amen. Amen. Ang ikaduha, ang importansya sa uban. Dili kita mangingon sa atong kaugalingon ni anatay tanan ani ang uban kalimtan nato. Si Hezekiah may numduman nato na focus ra gyud ang iyang kaugalingon sa iyang kaugalingong comfort, sa iyang nabatunan ug ang security nga na iyang nabatunan. Ang security nga iyang nabatunan, kasiguruan nga iyang nabatunan, nagdemonstrate ka to og lack of concern for future generation and the will of being of his people. The will, ang iyang mga katawhan nawala sa iyang panumduman. Amen. Nakalimot siya nga kung walay tao sa iyang palibot, dili sad siya magmalampuson. Kana mga tao sa imong palibot, gigamit sad na sila sa Ginoo alang sa iyang kausa. Amen. Gigamit sila sa Dios ug ang Dios ang daygon tungod kay siya may naggamit kanila dili ikaw. Yes, Lord. Gigamit sila sa imong kinabuhi aron kasad mapaayo. Way usa ka nato wala gamitig tao sa atong kinabuhi. Walay usa ka nato nga wala mo gamit ang Dios sa atong isig katao. Amen. Aron kita makabaton kung unsay naa ka nato karon. Ug di kita maguna-una nga nadato kita o napobre man kita, naingon kitang pobre, nga wala tay isig katao sa atong kiliran. Ay mo guna-una niya na kay moabot ang panahon ni adtong nagapaubos ipataas sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Kung atong una-unaon sa kinabuhi ni Hezekiah, naliman ka ba ni ana sa kadaghan sa iyahang mga inunta na angkon?
sa kaadlaw ni anak kuhaan siya sa kinabuhi sa Dios. Iya ba tong magamit? Iya ba tong mapahimuslan? Wala na. No? Wala na. Kay dili man overtime sa tibok gabi rani mo makuha ka ng mga bandi kundi giaguan pagid na. No? Pero kanang paghagop dili makatupong sa panalangin sa Dios. Sumala sa iyang gipadayag diya sa libro sa Panultihon. Sa libro sa Panultihon, nagaingon siya diya nga, ang panalangin sa Dios dili makatupong sa iyang kakugi, sa kakugi. Amen. Yes, Lord. Amen. Kung kay dili man kini makatupong sa kakugi, o ang kakugi di man makatupong sa iyang panalangin, sa ato pa, ang kakugi gamay ra gid naggima, no? Amen. Mo na iyang gingon diya sa libro sa ato ang Panultihon Kapitulo 10 versikulo 22. Kung inyo nang maablihan ng inyong mga Biblia, inyo sa nang homework. Ug tunigin ninyo ang Biblia pag-ayo. Ato gining tunaan, di lang kay kamo. Bati kami nagtuon pasad mi karon hantod karon gatuon daghapon mi sa Biblia. Ngano man. Tungay buot sa Dios nga kitang tanan makat-on. Ug di kita mahimong ignorante sa iyang mga pagpasidaan kanato. Amen. Yes, Lord. Dili kita mahimong ignorante sa mga pulo nga buo angayan natong ikinabuhi. Kay kun ato kanang gamiton sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, madayag gayon atong kinabuhi. Ug number 3 natong hinumduman og ato ang timan-an ug bantayan. Himo natong batayan sa atong kinabuhi sa Tagalog pa, bantayan sa Bisaya, batayan sa Pilipinas, sa Tagalog. Humility and trust. Ang pagpaubos ug ang pagsalig sa Dios. Kay ang maong magiskutan nga mga bersikulo nagpadayag sa mga butang mahinungdanon nga naay pagpaubos ug pagsalig sa Dios bisan human mo madawat ang mga milagro o pabor sa Dios. Ato gayud kanang permanentihon. Di nato kalimtan nga ang Dios gayud ang tanan. Mag-asa ra maning atong mga naangkon ining kinabuhi. Ay bisan sa imong kalisod ug wa pa kay Kristo, wa na ka. Kita maguna-una sa mga taay kay naamang guna siya diya sa kuan. Mani mo na, no? Dili mao. Bisan asa pa kang dapita gipahimutang sa Dios. Kinahanglan ang ato gayong kuhaan ug basi ang Ginoo. Amen. Ang Dios kay siya nagpaubos. Naghatag sa iyang kaugalingon alang kanimo, kanako, kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Gihatag niyang iyang kinabuhi aron ikaw ug ako makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Kung si Sagaya iyang ginumduman ang iyang inunta, ang iyang palibot, ang isig katao, ang iyang inunta, ang iyang garbo, iyang gikalimtan, dili unta siya. Naingon sa taas kay sa garbo. Mo kana nga sa ikaupat na tong hinumduman, naagayoy madawat nga suhol sa atong sa pagsupak nato sa kabubuton sa Dios. Amen. Mo ni nga ato kining madawat nga pahinumdum. Kay bisan pa di ay ang mga Diyos noon, mga nangalagad na sa Ginoo, dugay ng nangalagad, mahagba. Nga naman. Tungod kay ang pagsulay, walay piliun. Amen. Walay piliun sa mga pagsulay, moabot sa kinabuhi sa tao. Kung ikaw mo'y hatagan ni ana, ang tugutan sa Dios, may tabo kanimo. Kaya kung hinumduman nato si Job, unsa god siya ka, matod pa niya, matarong siya nga tao. Pero sa netabo kaniya, nahurot yung kabtangan, pero sa kulahi ang mga adlaw, nadawat niya ang reward sa Ginoo. Amen.
Sumausab kini ang may tabo kanimo, kanako, kanatong tanan. Kay ang matuod nga pagpangalagad sa Dios, nag-require lang yun kini og pagtuo diya sa gahom sa Dios nga naa kanimo. Amen. Og nag-require kini sa imong pagkamapainubasanon. Ang pagpaubos mo nigingon selfless attitude. Nagkinahanglan tag selfless attitude. Kana di nato bitaw. Kana bitaw mura kag ang imong kaugalingon. Wala nimo kana siya baliha sa imong kaugalingon. Kalimtan nimo imong kaugalingon, magsunod ra jud ka kang Kristo. Mo ni ingon nga in selfless attitude that considers the true will-doing of other to the future consequence of one's action. Amen. Sama sa kikinabuhi ni kisengan ani ni Hope sa iyang pag nag-antos manggito siya. Kung inyo nang basahon ang libro sa Hope, grabe niyang pag-antos. Og iya gayong pang inguntan nag-inguntan murag wala gid niya dawata nga siya nakasala sa Ginoo. No? Garbo baya sada. Ano man? Kay Biblia nagaingon. Ang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Sakto pa kung ang tanan nakasala way usa kanatong butaan. Romans 3:23. So sa may silot sa nakasala o silot sa sala, kamatayon. Manigin niya sa Romans 6:23. The wages of sin is death. But the gift of God, unsa may gift of God, unsay gasa sa Dios diri kanato, ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Yes, Lord Jesus. Muni atong hinumduman mga kaigsuunan kay galaan, mga minahal natong nga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Dayag sa libro nga atong gibasa sa Hezekiah, may tungod ni Hezekiah, inyo nang basahon, inyo nang homework, mo niyang makatunan. Ikaduhang mga hari, Kapitulo 20 sa libro sa mga hari, versikulo 1. Basahan ninyo hangtod sa versikulo 19. O binhutdan ninyo pagbasa ang maong chapter, ug naagi may makatunan ni ana. Kaya ang Dios nagahatag kanato ni anang mga ulong, ni anang basahon, aron naatay maakatunan o maatay mga pagtulunan nga makuha ni ana. Amen? Busa, kunang usag-usa ka nato, anaaman ni anang dapita. Nagaampo ako nga aduna kamoy nakatunan. Amen. Nagaampo kami nga inyong ikaplagan ang inyong kaugalingon kung asa ka mo dapita. Gipahinungdan ni ining maong pulunga. Kay kitang tanan, managsama sa mata sa Dios. Amen. Yes, Lord. Nakitay mga kapakyasan nga nahimo batok sa Dios o gusto sa Dios nga matulid kini. Nga dili gusto sa Ginoo nga magpuyo kita niini hangtod nga kasilutan hinuon kita sa Dios. Amen. Kay naa magisilot ang dili mo tuman sa Ginoo. Mananggingon dunay langit, dunay impyerno. Ang uban gihimog bugal-bugal nga daghan naman karon ing aircon dito sa langit kay dili man init, diri sa impyerno init man, may sila ana na may daghang aircon. Ayaw gayud nato bugal-bugalan ka ng mga pulunga. Kay dili sayon nga kun ang Dios masuko asa taponita. No? Manaato kining tagaan og lalom nga pagtagad kining mga pulong atong naambit og giambitan nining orasa.
Kaya diya sa atong pag-ambit nining mga pulunga ug ato kining ikinabuhi, atong madawat ang panalangin gayud ng kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Usay ato lang kanang himuon nga inunta i-disregard nato ato gayong paninguhaon. Sa unsang atong madungog tagaan nato og luna sa atong kasing-kasing. Kay ang nagabulahan ang tao nga nagapasulod sa maayong balita sa iyang kinabuhi. Yes, Lord. Ug siya makadawat sa saad sa Dios. Amen. Usa nining orasa, hinuklubi kung asa kadapita nga nakat-on nining atong mensahe. Ang pagpaubos ug ang pagsalig sa Dios gikinahanglan nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Ilabi na sa panahon nga kita anaas sa habog nga dapit. Ug kung anaa man kita sa ubos, kinahanglan usab kita magpaubos. Amen. Praise God. Walay tao nga dili angayan magpaubos. Kining tanan natong mga kasinatian, gamiton ra gid kana sa Ginoo alang sa iyang himaya sa husto nga panahon. Amen. Busa, kung naa ka man sa imong kahimtang hamugaway, sultii ang imong isig katao may tungod sa Dios nga naghatag kanimo niya ng imong pagkahamugaway. Amen. Ug kung anaa man ikaw sa dapit nga nagkalisod-lisod, isulti usab sa ngadto sa imong isig katao kunun sang imong kalisod. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kay kanang tanan nga mga pangitabo sa imong kinabuhi, dili aksidente nga may tabo kana kanimo, kundi aduna kanay purpose ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Kung unsa man ang imong kahimtang nining orasa, buhanda ka man sama ni Zikaya, ayaw ka na ipangmarapara. Ihatag sa Dios ang dungog o ang dungog kaniya ragayod. Walay tao makahatag sa dungog ngadto sa Dios tungod kay siya may tuburan ni ana. Ang imong pagpasidungog ngadto kaniya pinaagi sa imong pagdaig sa Dios nga kung wala siya wala jud ka ana. Amen. Ug ayaw kalimti nga ang mga tao sa imong palibot nga imo ra gyud silang inunta ibaliwala. Tungod kay kanang mga tao sa imong palibot, kung wala kanila tabangi, kung wala sila, di sa kakaabot anang imuhang kahimtang karon. Amen. O bisan na akas kalisod, kung wala kay isig katao, di sa kamoabot sa punto nga hangtod karon ang grasya sa Dios naa kanimo. Siya may nagsustinir kanimo, luyo sa imong kalisod, kawadon, luyo sa imong mga kasakit. Kung wala ang Dios nga naghatag kanimo gahom aron mas makasustinir ka hangtod karon, wa sad kay mahimo. Musa tagaan nato og tuma nga pagdaig ang Dios tungod kay wala tay laing daygo nining kinabuhi kundi ang Dios. Daghan kaayo ang nag-message kanako. Nangutana sila, kumusta man mo diya sa Texas? Well, sa mga katalagman nga nadungog nila, nga nag-umapaw ang sapa sa Guadalupe, ug naay mga ubos sa 50, wa ko kay bawo kung nisaka na ba, kay di kay ko tigtanaw sa balita, gawas kon ang balita nga akong makita, magian na ginanako, inig-scan ako sa ako ang gadget. Pero sa tinuod lang, maglikay kaayo kumutanaw anang mga balita nga dili maayo. Nga naman, di man guna makaayo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Wala tay makuha ni ana, kundi ang ato yung pag-ampo nga kitang tanan maluwas. Sa mga nangutana sila kanako, kumusta mo diha? Well, salamat sa grasya sa Dios. Amen. Maayo ra gyud kaayong atong kahimtang. Luyo sa mga pangitabo
Sa uban nga nahitabuan sa maong inunta katalagman, ang atong nga pag-ampo, inubanan sa atong pagtuo, ngo sa kaadlaw ni ana, makamubuon sila. Amen. Kay luoy sad sila kaayo, daghan ang nawad-an og panimalay, nawad-an og mga kabtangan. Hindi nato sila maahimong hukman, tungod kay ang Diyos ray maghuhukom na tinuod. Amen. Hinunua, ato silang dadon sa pag-ampo, kay di man kita makaabot kanila, apan ang Diyos taas og kamot nga maabot nila katong naa sa mga kasakit, naa sa kawadon, naa sa kahamugaway, bisan naa kas kahamugaway, ana agyapoy mga butang sa imong kinabuhi nga gikinahanglan nimo ang Dios. Walay tao nga wala magkinahanglan sa pag-ambit sa grasya sa Dios. Amen. Yes, Lord. Amen. Musa nining orasa, kung ikaw kugihan ang imong mga kamot nan, maayo kay makadato ka na. Kay sumala pa sa Biblia, no? Sa libros panultihon, kudas lakhan kusis, unsa man, poverty. But the heart of the legend make it rich. Sa ito pa, nagpasabot kini nga, kinanglan nga kung naa ka, kinanglan mag-wise jud ka sa mga piniyal kanimo sa Dios. Amen. Yes, Lord. Kaya ang paghimong wise sa mga piniyal sa Dios diya kanimo, samara nga imo ka nang gidumala uban sa kahadlok, paghigugma sa Dios. Amen. Busa nining orasa, mahimong sa imong kinabuhi, naa kay nakatunan sa mga pulong atong giambitan. O kung napanalanginan ka, pwede kang musulat ka namo. Ug amo jud kan dadon sa pag-ampo kanunay. Amen. Alang ni atong tanan nga naay kasibot sa pagpamati, pagsunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw mong pagpanukos, pag-share ni ini. Kidaghan kaayo ang dapit nga di sila makadungog sa maayong balita. Amen. Sama sa China, di sila kadungog dito napita gawas kun naa sa prisuhan, magdala lang og papel ang mga tao dito aron lang nila mabasa ang pulong sa Dios. Kanang imong pag-share sa maayong balita, usa ka na kagihandom sa Dios nga atong gamiton o atong himuon sa matag karon ug gunya. Iya ka ng kasuguan. Komisyon na sa Ginoo sa tanan nga nagtuo kang Kristo. Amen. Ug kung may pagtuo ka kaniya, buhata kini. Dili para sa imong kaugalingon, para sa imong isig katao. Di kita magpinarihas ni si Kaya, nakalimot siya sa iyang henerasyon. Mauto nga na, wasad siya magdahom, nga naay gubat, naay kasamo, kamaabot nga itong tungura. Mao nang nibati lang po siyang niingon, nitubag kang isikaya, maayo ka nang gisulti sa Ginoo kanimo. Pero siya naghandom. Ang katong tanan nga gisulti ni, ay sayang adto kaniya, nahitabo gayud. Giagaw ang tanan niyang kabtangan. Nganuman, consequence kadto. Di kita makaingon nga di to consequence kay ngano ibawian siya sa tanan nga naa kaniya. Amen. Sumay mo sa atong kinabuhi, di na to paabuton na bawian kita sa kaluwasan. Kaya nga tong isgutan diri ang kaluwasan. Kaluwasan nga dili ikatandi, kaluwasan kini nga dili ikahatag kanato sa atong isig katao. Kaluwasan kini nga kinahanglan natong ampingan ug ato sab ikadalit ngadto sa uban. Amen. Mao nang gikinahanglan nato isulti ang maayong balita sa atong isig katao. Shout out kita sa atong igsoon, Marianita Makan. Salamat sa Dios igsoon sa imong pagpamati. Ang Dios magapanalangin, magapauswag kaninyo uban sa tibuok mong panimalay ngadto sa tanan nga nagpamati niini.
mutakod kining maong espirituha tungod nga numan buot sa Dios makatagamtam kita sa tanang panalangin nga gikan kaniya. Amen. Yes, Lord. Mo na yang sulti sa Juan kapitulo 1 bersikulo 16. Basahan na ninyo og tagsa-tagsa paghagpat ang pulong sa Ginoo aron mabusog kita. Ay mo na sikreto unsaon nga mabusog kita, mapuno kita sa pulong sa Dios. Aron niya nang maong pulungang atong nakatunan. Mao kanay magrima sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing kung atong ikinabuhi og siya maipadayag og dili kita. Amen. Yes. Siyang maitaas ug kita maipaubos. Amen. Kinahanglan gayud ka na. Tun kay wa tay dungog. Kundi iya ang sa Dios ang tanang dungog, ang tanang gahom, ang tanang himaya, ang tanang pagpasalamat. Sa ngalan ni Jesucristo, kay bisan panggingharian iya. Ha? Amen. Yes, Lord Jesus. Musta kung anaa ka sa imong naimutangan o gibati ka. Ngagiyahan, magpagiya ka sa Dios. Gibati nimo nga tudluan ka sa Dios nining orasa. Pasudlao sa si Jesus sa imong kasing-kasing. Alagari siya sa tibok nimong kasing-kasing kalaghunahuna og kusog. Simbahan siya sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay kung dili ka mo simba ka diya sa espiritu ug sa kamatuoran, dili ka makasinati sama sa iyang mga tinunan. Nga nagpapuno sa gahom sa iyang espiritu. Aron sa espiritu sa Dios may maghatag kinilag kaalam aron makasangyaw sila ngadto sa ilang Judea, sa ilang Samaria ug ngadto sa tibuok kalibutan asa man makaabot kining maayong balita. Amen. Yes, Lord Jesus. Nini nag-ingon ang Biblia sa Revelation kipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Amen. Praise God. Kaning maong pagpasulod nato sa Dios sa atong kinabuhi. Pasudlo nato siya sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa mga kun mo ilaka kang Hesus nga imong Ginoo ug nagtuo ka sa kinasing-kasing nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ka. Amen. Praise God. Maluwas ka. Ug ngadto sa imong dapit din kag gipahimutang sa Dios. Ayaw patigahang imong kasing-kasing sa diyang nadungog mo kini. Kay buot sa Dios nga ikaw maluwas ug ang imong tibuok panimalay. Amen. Sa iyo pagpanuko sa pagsabat sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita ug himuha kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Yes, Lord Jesus. Tabangi ang imong kaugalingon ingon nga gitabangan kita sa Dios sa adlaw sa atong kaluwasan. Amen. Kay mao kining adlaw sa atong kaluwasan. Pabor kini sa Dios sa atong kinabuhi, hindi nato mapalit og salapi sama ni Hezekiah nga gipun-an og 15 ka tuig ang iyang kinabuhi gikan sa iyang pagkasakit. Amen. Nga unta mamatay na siya apan tungod kay ang Dios nahingawa kaniya, nakita niya ang iyang mga luha. Yes, Lord. Mao nag-ingon siya kang Isaiah, sultihi si Isaiah, o si Hezekiah, punan ako 15 ka tuig ang iyang kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Ug ako kining natagamtaman, kay mao kining nahitabo kanako. Sukad pa sa 1980s. Sa diyang wala na ko'y tambal, ningon ang doktor, wala na kay tambal, walay tambal nga makalahutay. Ingon ko, well, salamat sa Dios. Ug walay tambal nga makahatag kanako kaayuhan, ang Dios mag-aayo kanako. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Og diha-diha, nakita ninyo, buhing testimonyo, hangtod nining panahon na, gilugwayan ako sa Dios. Dili Amen. tungod sa akong kusog, dili tungod sa akong paningkamot, sa akong paninguha. Grasya sa Dios.
Giyagatagan ko niya niining panahon na. Niining kinabuhi. Kay siyara ang bugtong nasayod sa iyang katuyuan sa akong kinabuhi. Amen. Ug wala ko ikapanghambog. Wala ako ikapataas sa akong kaugalingon. Kay dili ako ang ngayan ni anak. Galamiton ra ako sa Dios, bakanting panudlanan. Ug kung iyang giatagan, gilugwayan ako niya sa akong kinabuhi nga hangtod karon gitagan pa ko niya gininawa. Dako kay ng grasya sa Dios. Ug iya ra gayud ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat. Ang tanang gahom nga niya kanako karon iya ha, wala ko'y ako. Yes, Lord. Ug kung buot ka, ng imong kinabuhi, makabaton ka sa saad sa Dios, sa kinabuhi sama ni Hezekiah, nan mudawat kita kang Hesus. Amen. Ug ato siyang alagaron sa tibok natong kasing-kasing kalagunahon na og kusog. Ug simbaw nato siya sa espiritu sa kamaturan. Kaya nagatukang Kristo bisan siya tuod mamatay, buhi siya unya uban sa Dios. Amen. Yes, Lord. So mag-ampo kita. Inato padugay-dugayon ug atong atagan ug oras ang Dios minuto segundo. Amen. Kay niini buot ang Dios. Imo sang matagamtaman ang natagamtaman ni Hezekiah. Di na lang nako moingon akong matagamtaman ninyo akong natagamtaman kay basin pride na sadna. Ato na lang ko agbasi ang iyang alagad nga si Hezekiah. So mag-ampo kita. Amen. Yes, Lord. Sabat sa atong pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan na mo nga sa langit, Sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus. sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Ani Hesus. amidula ko kanimo o Dios. Ani amidula ko kanimo, o Nga Dios. usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, Pasaylo ako pasaylo ako sa tanang kong mga sala. tanan ko mga sala. Nga nahimo batok Na nahimo kanimo batok kanimo sa pulong, sa pulong, sa buhat, sa ug buhat, sa unahon. ug sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako ugasi ako sa imong hamili nga dugo. sa imong hamili nga Sa dugo. tanang kong pagkadautan, Tanan kong pagkadautan, sukad ako nahimugso sukad ako ni mugso sa sabakan, Sa sabakan, sa akong inahan, sa akong inahan. ug hangtod nining ug hangtod panahon na. nining panahon na. Sa tanang kong Sa pagkadautan, tanan kong pagkadautan, ug niini Ginoong Hesus, niini Ginoong Hesus, mila ako kanimo, ila ko kanimo nga akong Ginoo, nga akong Ginoo ug sa ug sa kinasingkasing. kinasingkasing. Nagtuo ako Nagtuo ako nga siya may gibanaw sa na Dios, siya mo igibanaw sa Dios gikan sa mga patay. gikan sa mga patay. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa sa kapasayloan akong mga sala. sa akong mga sala. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus ug akong giablihan, ug akong giablihan, akong kasing-kasing ug karon, akong kasing-kasing ug karon. sumulod ka Ug kanako. sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na ang maghari ang maghari diri kanako. diri kanako. Ikaw na Ikaw na ang magtudlo, ang magtudlo, maggiya kanako maggiya kanako. sa pag-alagad kanimo Pag-alagad kanimo sa tibokong sa kasing-kasing, kasing-kasing, tibokong kalag, tibokong kalag, huna-huna, una-una, ug kusog, ug kusog. ug sa pagsimba Ug sa kanimo pagsimba kanimo sa espiritu sa espiritu, ug sa ug kamatuoran. sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong sa Hesus imong mga pulong sa imong mga nga akong pulong, nadungog nga akong nining orasa. dining oras. Ug giyahay ako Ug giyahi ako sa pagpaubos sa pagpaubos sa akong kaugalingon akong kaugalingon, ug sa pagsalig kanimo salig kanimo karon karon hangtod sa hangtod kangturan. sa kahangtod. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus kapasayloan sa akong mga sala sa akong mga ug sala, isulat ug ang isulat akong ngalan ang akong sa ngalan pasahon sa sa basahon, kinabuhi. sa kinabuhi. Sa ngalan ni Sa Kristo, ngalan ni Jesucristo, kini akong gipangayo kini akong gipangayo, o gipasalamatan salamatan ang tanang dungog, ang tanang himaya, himaya, kadaugan, kadaugan, gahom, gahom, ingarian, ingarian, kanimo lamang, kanimo Diyos lamang, Amahan, Diyos Ama, Anak, Anak, Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. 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 Ug amen. Ug amen.
Praise God. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Nanining tungura. Midawat ka ug miila ka. Na si Jesus imong Ginoo. Amen. Yes, Ug Lord. ang Biblia nagaingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 alang ni adtong tanan. Na miila ug midawat kaniya. Kiyatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes. O kay nahimo ka namang anak sa Dios, diya sa nanghingapin niyang grasya, yatagan sa kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. So ang walay puas nga panalangin, imo nang nadawat, na anak kanimo. Yes, Lord. Unsaon nimo pag-enjoy, ang imo kining pag-claim sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Amen. Ayaw kalimti, nga diya sa imong mga minahal sa kinabuhi ug naay magpadala nimo, unya di nimo i-claim, di na nimo siya madawat, di na nimo ma-enjoy. So kinahanglan ang pulong sa Dios nga imong nabutonan, i-claim na nimo aron sa imong matag adlaw nga kinabuhi, imo kanang ma-enjoy. Amen. Matilawan nimo ang grasya sa Dios tungod kay siya ang naghatag kanimo ni anang imong kinabuhi. Buot sa siya nga magpakatilaw ka o matagamtaman nimo ang iyang mga saad, pinaagi sa imong pag-claim ni ana adlaw-adlaw o sa imong pagkinabuhi ni ini. Dalaygon ang Dios walay katapusan, busa kaniya ra gayud ang tanang gahom, himaya o kadaugan, pagpasalamat karon ug hangtod sa kaangturan sa ngalan ni Kristo nga Nazaretno. Ang among mga pag-ampo alang kaninyong tanan. Ang Amen. padayonon kamo sa pagkamabungahon sa tibok niyong kinabuhi. Yes, Lord. Nga magpadayonon usab kamo sa pagsilbi kaniya, pagpangalagad sa buhi nga Dios. Amen. Yes, Lord. Yes. Kay diya sa imong pag-alagad, ang Dios magapanalangin kanimo. Dalaygon ang Dios walay katapusan, ang kalinaw sa Dios magauban kanatong tanan. Amen. Daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati. Ug hangtod sa sunod, dalaygon ang Dios walay katapusan. Salamat og daghang kaayo gayong salamat sa tanan nga naga-subscribe sa atong YouTube, ang Kamatuoran sa Biblia. Yes, Lord. Padayon kamo sa pagpamati ni ana ug bisan sa atong radio broadcast sa matag adlaw nga Domingo. Sa tanan nga dili magpakabati tungod na sila sa mga bukid, radyo lang ilahang inon tagisaligan. At tagai lang mininyo og feedback kung makadungog na ba mo kay sama sa una na asay mga sa miaging mga adlaw na naay sulat ka nato sa Messenger account nato nga di sila magpakadungog apan sumala sa mga pinialan sa DYRB nga nagbase sa Sugbo nga naay pisa nga ila pang gi-order tungod kay layo man kini og ordiranan sa Amerika pa kuno, so mao nang dugay kuno naabot og ambot ka karon. Manghinaot kita nga makadungog na kamo kung naamoy mga gadget adto ra gyud mo tan-aw sa atong Facebook kay sa Facebook Live inyo kanang madungog. Amen. Amen. Bisan sa atong radio broadcast. Daghang kay salamat. God bless us all and we love you all. Bye-bye. Amen. Shalom. Shalom.